aligot-gut na! Langaw sa kabalo ba mo nga kaning langaw mo ni usa sa pinakadelikado nga problema nato kay Ugaw kay ng langaw, Ugaw kaning dool sa poultryhan mga kabarangay. Naman ibutang nga tambal sa mga iti para dili mga kuan. Kay hasol kay nakasulay nakagkaon sa balay nga dagang Habi na ko nakasuli na kagkaog ta. Kulbasa na nimo. Pwede ya po. Di nakasulay nakagkaon nga kanang dagang langaw. I remember Kana kasi indagan jud kayo. Oh, I remember diha sa una sa science nga kanituan. Oh. Bata pa ko mga early 90s. Karon day. Bata pa Bata gyapon pa. ang uyab joke lang. Kanang nay duol nga poultryhan diha sa science. Basta lagi ni poultryhan bay daghang kay langaw bay. Lagi pero nakasulay kanang Oo, nakasabalay nga nagkaon nakagilangaw. kanang kaon gyud nakasulay naka. Oo. Enjoy. Enjoy no, enjoy kay tago-tago ba. Ako kapila nagyapon ko ana bay. Labi na gango libuna katong sa Daghan kailan kayo. ako daghan kailangan bay niya. Ang ila bisa pag sa nilagkuan kana pamalit og katong pampatay sa langaw. Di gyud Pero kakahuro. nakoy kaila bay nga nay poultry bay. Grabe sila ka kuan bay ingat sa ilang poultry business. Kuan Asa man yun. dapat? Bukid nun. Di agyapon nga part. Kuan yun. Kanang ilag yung gi-follow ang standards yun nga gipangayo sa DENR ba na or sa Department of Agriculture para Pero naman para muna sa- mawala ang baho, para walay mga langaw. That's what we call Siguro good ay nga business. na naman ko na gina-apply ba nga pampatay sa Ang langaw. uban magod poultry kay mag-inot-inot, Pasagad. mag-inot-inot. Kay mahal ang kuan, mahal daw. Ang ending magabahaan na gyapon mo. Oh. Simple naman hiluan naman ang mga manok. Ayaw. Ako ka daw kailangan ni poultry bay. Idakog samot nilang poultry. Diba? I-bless man sila sa Nahi mong pool 4. Full 5 na. Pool 5 na. Hindi na pool 3. Ay, dapat na ma-action na ninyo nani. Unta naikuan na ay frequent kung Oh, siguro wala na inspection ng kuan, di kung ba? na taga Na inspection. DENR karon na ay frequent yun nga ocular inspection sa DENR. Ang problema lang kay magsaba magudmudaan na mag-inspect mo ay magsaba. Sa badaan, so ahya pa rin pamatyo ng mga kuan, ang Kaya langaw. mga on the spot gid ba? Nga mga inspection. Kana galing mga uban, kaning mga, ang uban magul mapayaran, ang magul ng uban maparty. Sige, bayran mo na bayran. Kita ba na ikaw na bayran? Ang entrance ba? Entrance fee. No, bayaran na. Entrance fee. Wow, wala bayran. Ako na Ay, bayran na. ayaw pag ina ng bayran kay nasuko na ba si Sikit sa. President Bongbong Marcos Ano suko Jr. sa di ay? Sayang sona kagahapon Ano bay. suko na siya sa Tingnan sona? niya ang mga kurakot niya mga congressman. Mahiya naman kayo. Oh, hindi ako nahihiya. Tingnan niya bay. Mahiya naman kayo. Hindi ako marunong mahiya. Dahil wala akong hiya. Siguro imong buhaton, palit kag katong sirap. Dili, ani? Sirap papadak pa rin mo lang patubaran mo. Dili. Kuan. Dakpo ni mo usa ka langaw. Padukon nimo Imo nga torture. lokon. Torture tapos ipabuyan ni mo balik. Kidnap nimo balik pa mo diri ako din paton yung Oh. kauban. Dili, bitaw magsulat mo. Write a letter. Tapos i-address ninyo sa barangay captain. Oh, kana ano yung buhaton. Ha? Pero Yan na si manawagan Barangay po ta. Captain, oh. Kap! Poultry diha. Bahin sa langaw. So ato lang unta kap mga matabangan nato ni sila kay basi daghan na po na nikuan diha nga nireklamo Or basig dili na sa poultry, basig sa ilan ng CR. or silingan. Di ba? Uy, napo na. Labi na. Di ba, Basig kanang napo sila kanang silingan nga ni mga manok-manok. Oh, mga isda. Parang ginagmay lang. Mga isda bitaw kanang mga hinugasan Oo. sa isda nga Number 1 gipanglaban po, nila. kasagara, siyempre pag bukid-bukid, namugit tayo mga buhi-buhi manok. Oh, baka naman Manok, baka naman baboy. ganun. Basig sa inyuhan na dapat Oo. hiluan po ninyo yung tugkaran. Oo, basig Kay sa- tugkaran ko, hiluan ko! Eh, basig sa iyo na ba? Kaya ipasagilan yung poultry, Lois. Oh, singin lang. Way labot na damay. Yung bago sumbungan sa katauhan. Umadala para atong may isgutan. Wala ko ng aligot-gut kagulog kalahay. There is a pot and fresh present. Aligot-got sa barangay!